Mga kapaglaom, mayong buntag kaninyong tanan o happy midweek. Ang atong hilisgutan karong Nobyembre 6, giuluhan o pagpugas o kamatuoran sa kalibutan. Ang atong teksto makita sa Mateo 28:19-20. Busa, panglakaw ka mo o gimuan ninyo mga tinunan ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Mga kapaglaom, ang katapusang buhat ni Kristo sa wala pa sa mibiya sa yuta mao ang pagsugo sa iyang mga tinugyanan sa pag-adto sa kalibutan uban sa iyang kamaturan. Ang iyang katapusang mga pulong gisulti aron sa pagsilsil sa mga tinunan sa unahuna nga sila gisaligan sa mensahe gikan sa langit ngadto sa kalibutan. Kon ato lamang naamgo kung giunsa ka mainitun ang gibuhat ni Jesus aron sa pagpugas sa kalibutan sa binhi sa Ebanghelyo, kita nagakinabuhi sa duol nga pagsira sa kaluwasan. Magabuhat sa walay kakapoy sa pagdala og tinapay sa kinabuhi sa nagakawala nga mga kalag. Ang Diyos nagatawag sa matag miyembro sa Iglesia sa pagsulod sa iyang serbisyo. Ang kamaturan nga wala ginakabuhian o wala ginapahat nga adto sa uban. Mawad-an sa naghatag o kinabuhi nga gahom ang mao nga makaayo sa hiyas niini. Ang matag usa kinahanglan mahibalo sa pagbuhat o sa pagbarug sa iyang bahin o dapit nga mga tigdala sa kabugaton. Ang matag na dungag sa iglesia kinahanglan mahimo na usab nga tigdala sa dakong plano sa kaluwasan. Ang tibuok iglesia nga nagabuhat isip pusa nga nagsagol sa hingpit nga panaghiusa kinahanglan mamahimo nga usa ka buhi aktibo nga misyonero nga kahugpungan. Maoy balaod sa langit nga samtang kita nagadawat ato usa kini nga ipaambit. Ang Kristohanon mahimong benepisyo sa uban. Saingon siya usab pabinipisyuhan. Nagaingon sa Proverbio 11:25, kadtong nagabisibis, pagabisbisan usab sa iyang mga kaugalingon. Kini dili usab, usa lamang kasad, kini usa kabalaod sa Dios nung pagdumala sa Ginoo. Usa kabalaod nga iyang gidisenyo aron nga ang mga sapa sa pagkamahinatagon, pagatipigan sama sa mga tubig sa dakong kahiladman nga kanunay gakatay sa walay katapusan nga pag-agay, balik ngadto sa iyang tinubdan. Sa pagtuman ni ini nga balaod, maong gahom sa Kristohanong mga misyon. Aduna lamang kita'y gamay nga panahon sa pagpangandam alang sa eternidad. Ang tibuok lawas sa mga magtutuo na kinahanglan nga paligunon sa balaang Espiritu sa Diyos. Kinahanglan kita magtuon, magplano, magdaginot o andam sa pagbuhat sa matag posible nga mahimo na kung asa atong makabuot o panalanginan ang nagaantos o walay alamag na katawhan. Ang kahayag nga gihatag sa Diyos kanato, ingon nga mga katawhan, wala gihatag aron ato kining taguon alang sa atong mga kaugalingon. Kita magabuhat nga may panag-uyon sa dakong sugo nga gihatag sa matag tinun-an ni Kristo nga maong pagdalang adto sa kalibutan ang kahayag sa kamaturan. Mga kapaglaom, maoy katapusang buhat ni Jesus sa wala pa siya mikayab sa langit ang pagtugyan sa iyang mga tinun-an, ang buhat sa pag-adto sa kalibutan ug imantala ang maayong balita. Daon sa kamainiton si Ginoong Hesus alang sa kaluwasan sa tao. Busa nagatawag siya kanato ang iyang mga tinunan sa pagbuhat aron ang kaluwasan madala sa nagakawala ng mga kalag sa kalibutan. Kita nakadawat og kaluwasan. Busa kinanglan ato kining ipahat sa uban ug sa ingon sila usab makadawat og kaluwasan. Aduna na lang kita'y hamubo nga panahon sa pagbuhat sa pagdala sa og maayong balita sa kalibutan. Busa atong buhaton kini sa madali aron ang tanan makadawat sa kahayag sa kamaturan. Magampo kita. Diyos, ug may gugmao namo nga man sa langit. Hatagay kami Ginoo gahom kusog nga among mapahat ang kaluwasan nga among nadawat ngadto sa mga tawo nga wala pa nini makadawat.
Kami nahibalo, ikaw moabot sa madali. Ug aduna na lang kami hanubo nga panahon sa pagbuhat. Busa ipadala ang imong balaang espiritu sa pagbuhat uban kanamo sa ngalan ni Jesus. Amen.